Kaistorya, kini nga video panawagan sa atong city government o sa atong CLENRO o sa Committee on Environment. Basig pwede ninyo ni masuruyan nga area tungod kay sa akong nakuha nga impormasyon, walay garbage collection nga gakahitabo dinhi. O dinhi sa akong likod, kining nakita ninyo sa akong likod, dinhi nila ginalabay na lang ang ilang basura since wala lagi garbage collection or walay mga garbage trucks nga gaanhin nining dapita, mga kaistorya. Kini nga area na himutang sa may Villarin Street na ilan ni siya sa pangalang Bakahan. O sa akong pakighinabi sa mga katawhan dinhi lang nila ginalabay ang ilang basura. Kumbaga, mura sila gahimo sa ilang kaugalingon nga landfill. Dini mga kaistorya. Atong tanawon o atong i-check para inyong makita. Mag-istorya ta Infovlogs Eagle Eye. Mao ni mga kaistorya, na-shock kaayo ko pagdalikyat na ako dinhi. Tingala ko nga namay nag-aso. Napuno man og basura ang ilang lugar, mga kaistorya. So atong gipanawagan ang atong city government, basig pwede nyo ni ma-check, mga sir, mga ma'am. Naghimo na lang in town sila ilang kaugalingong landfill dinhi. Kay wala man sila sukad na agian sa garbage truck. Diri lang taon nila gipanglabay o gipangsunog ang ilang basura. Imagine that. Kung inyo makita mga kaistorya, dinhilang nila gipanglabay ang ilang mga basura. Sila rapod ang kasunog sa ilang basura. Og nakita ninyo mga kaistorya, o gihimo pang playground sa mga bata. And to think na kini nga area naari ni diri sa sentro sa syudad. Napay nadasmagon. Mga kaistorya ha. Mao ni ang basura Naghimo na lang sila ilang kaugalingon nga landfill. Ato galing tong gitangtang ang landfill sa Sayas. Kay dool la kay sa syudad. Kini mas dool ni sa syudad, naani sa may Villarin. Padulaan mga kaistorya ha, para makita ninyo. Nara mga kaistorya dili ni landfill Sayas ha. This is naani din sa may Villarin Street, sa may Bakahan, ning ilang nga Bakahan. At bang rani sa Country Village Hotel See? Unya dinhi nila ginapanglabay ang ilang basura. Tungod kay matud pa nila walay gakuha sa ilang basura. Tanawa mga kaistorya, unsa na kahugaw o unsa na kadamak mga kaistorya. Ako mga kaistorya, pagtabang sa atong city government, matabangan mo para makita kung unsa pay angay nga ayuson o hatagan og pagtagad sa atong syudad. Dinhi sa may lugar nga ginatawag og Bakahan, sa may Villarin Street, walay kolekta ang ilang basura dinhi. Busa, naghimo na lang sila ilang kaugalingon nga basurahan. Naghimo na lang sila ilang kaugalingon nga landfill. So akong panawagan sa atong city government, sa atong CLENRO, mga sir, mga ma'am, basig pwede ninyo ning bisitahan diri nga lugar
og inyong mahabwa or makuha kining mga nagtapon og na nga mga basura. Napay aso. Sa atong mga kaistorya diha, kung namoy gustong ipaabot sa atong gobyerno diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga barangay, just write your comments below or send your message sa atong messenger. And please don't forget to follow my page, Mag-Istorya Ta FB page and TikTok account, and subscribe on my YouTube channel, Mag-Istorya Ta. This is your Kaistorya, Ardison Tulibas Arsua. Daghang salamat ug maayong adlaw.